Welcome sa Palami A Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa Palamay Drama. O ako na sa i-upload karon ang Palamay Drama compilation part 150. O nakaabot na jud ta og 150 mga listeners sa hinahinay o kana gumikan sa inyo sa inyong pagsuporta. Nakaabot jud ta og part 150 sa atong Palamay Drama. Di pa ta magsugod sa atong drama, magpasalamat ko sa tanan nga wala ga-skip sa mga ads. Salamat jud kay sa inyong tanan. Kung kay nagtabang sa kuha, mao sa nay makapadasig sa kuha. Labi na sa akong mga komentor nga kugi kay mo comment. Isa jud pud akong basihan sa atong pag-vlog nga mabasa na to pirmi. Salamat jud kay sa inyong tanan. O karon magbasa ka punta sa atong last nga gi-upload nga part 149 atong basahon. Ang first comment na to si Oscar Abaydog. Salamat sa idol. Paluagay na sa Chagarter basta idol. Why skip dol kay Pasko na. Salamat kayo Oscar Abaydog sa imong pagwala skip sa atong mga ads. Salamat jud kayo sa imong kanunay nga pagsuporta na adud ka pirmino gawat sa atong mga drama. Active kay ni si Oscar Abaydog. Nag-message ko sa imong Oscar Abaydog. Basahan lang nito. Na ako'y gi-message sa imo ha. Usbuna ko Oscar Abaydog, salamat jud kay sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga gina-upload mga drama. Si Delsam 99, maayong odto sir idol. Timing gayud nga kamulo trabaho paminaw pud sa imong makalingaw nga drama. Ani agapon ko padayon suporta. God bless you and family. Usbuna nako pagpasalamat sa imong Ma'am Delsam 99 sa imong gisin nga 10 Hong Kong dollars. Salamat jud kay sa imong gisin sa super thanks. Salamat jud kayo. Usbon ako sa imong ma'am, salamat jud kaayo sa imong pagsuporta o amping-amping sa imong trabaho diya kanunay diya sa Hong Kong. God bless sa imo ha. Si Luel Balandra, Ratsara Idol, DIY. Salamat kay pod no sa imo Luel Balandra sa imong gisin pod sa ako ang super thanks Canadian dollars. Salamat kaayo. Nasa imong pagsuporta dako na kinatabang sa kuha o amping-amping po diha sa imong trabaho diha sa Canada. Usbon ako Luel Balandra, salamat jud kayo. Si James Panyola, Kuya Wadol, oy turjak bisan asa matud pa ni James Panyola. Salamat kayo sa imo James Panyola sa imong pagsunod kanunay sa atong mga drama nga gina-upload. Salamat jud kayo. Si Analisti, salamat na pudlod sa paglingaw kanamo. Daghan salamat Analisti na nasad ka pirmi ka paminaw sa mga drama nga gina-upload namo. Si Nina Castro, turo ka heart ra ni kanina Castro. Si Alfie Lucina, isa na sadmi nalingaw ani. Matud pa ni Alpino nalingaw sa pirmi sa atong Palamay Drama. Salamat jud ka sa imo ada Alfie Lucina. Si Karen Baroy, again idol, thank you, more upload pa. Turo ka heart yun. Salamat sa imo Karen Baroy. Si Catherine Sulit, gilukan jud Sir Idol. Jud astang lamia. Gilukan si Catherine Sulit no sa tuang Palamay Drama. Salamat sa imo Catherine Sulit. Si Vilma Amor, nice drama sir. Turo ka heart yun. Daghan salamat Vilma Amor. Si Mario Libre, malipayon jud ni Idol basta Palamay Drama. Salamat kay nimo Mario Libre. Si Jojo Buna, salamat idol sa pirming upload, more drama pa. Salamat po sa imo no, Jojo Buna nga pirmi jud ning ga-comment sa tuwa si Jojo Buna. Si Nilda Yikik, more pala may drama pa idol, sure jud ko daghan magbasa pa. Daghan jud magbasa. Salamat. Daghan salamat sa imo Nilda Yikik. Si Jod Plastico idol, salamat sa inyo upload idol. Magpabuto na kuno akong tito sa iyang kwarto kay Waybay. Duya sa imong tito Jud Plastico ba? Kay wala jud say bae jud ay. Pabuto na lang siya sa iyang kwarto. Salamat kayo Jud Plastico sa imong pirming pag-comment na isa pud akong basihan sa akong pag-vlog. Salamat kay sinua. Si Christopher Valdez, ayos kayo si Jeremy Katawa idol. Daghang salamat sa imo Christopher Valdez. Judy Primo, nice drama idol, lingaw kayo, igagaw nako nga balo si Rod Katawa. Salamat Judy Primo. Si Brian Ortigal, thank you idol, very hindi.
Si Judith Sakia, kadong comment ni Judith Sakia. Thank you, Sir Idol. Very nice drama. Salamat, Judith Sakia. Si Laila Sidad, salamat po, Idol. Lingaw kayo may sigiramig tingsi. Salamat, Laila Sidad. Si Isabel Sirna, Patrick Hart, Isabel Sirna. Si Arlene Berlin, funny. Salamat sa inyo, Arlene Berlin. Si Virgilio Balanay, salamat, Idol, sa inyo upload. Lingaw na sad mi, ug wala skip, ug kanunay sab kami suporta kanimo, Idol. Salamat jud sa imo da, Virgilio Balanay, sa imong pagwala skip, sa imong pagsuporta kanunay. Salamat jud kaayo nga nakasabot ka sa akong sitwasyon. Ako na kanang imong tabang, diri sa ako imong pagwala skip, no. Salamat jud kaayo. Ug mao tong listeners ato ang nagtanan ka comment sa tuwag atong gibasa karon sa atong part 150. Ug ato na sundan ato ang Palamay Drama Compilation Part 150. Ako si Ronnie, ginaingon, ang mga bana, bisan unsa pa di kabutan, doon naghihigayon nga makasa kini silang asawa. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Si agaw ni Musunya gilayasan sa iyang katabang ug kada og dakong kandidad nga kwarta. Ay, lagi dong uy. Uy, Karon lang yun manawag na ko si Gawson niya. Padung na unta ko mo ato sa ila pero naabot man ka. buhay na bino. Tana, magkuyog ta na. Muadto ta sa ila. Kaluoy sa taon niya, oy. Nakakuha man og katabang nga kawatan. Na, magdud na sa sinong dandong nga magpanagan ako kuha og katabang. Basig makakuha niya tag katabang nga kawatan. Unya, sa mo kunoy po ni Sonia og sa iyang bana nga si Baynanding. Wag ito na lang matrace up kay wa man sila kahibaw og tagadiin. Uy, Ang sulti nga taga Masbate kuno siya. Unya, kadako ang Masbate. Unsa man pagkadako pa to niya? mao. Sige, tana. Muadto ta sa ila karon dayon. Unya day, di na mo dayon pagbutang og karatula day sa atong gate nga wanted katabang. Ay nalang tingali dong uy. Doon na niya mga pre nga kawatan, hasol na. May mga paryente man ko sa among lungsod. Muadto niya ko. Ato ko mangita dito mahimo na tong katabang. Pero katabang nga makailagit ko. Okay day. Pero abinin mo din, no? Kini ba si Baynanding ba? Marunong man tan eh. Pero nalutsan gyud sa katabang nga dili maayo, no? Na, mao yun na nga digyot ko, makumpiyansa. Katabang nga kailagos pamilya ang akong dawaton. Muadto niya ko sa among probinsya ha, sa sunod adlaw. Ay, ganun yung kong sikretong daddy ni Steris, bay. Ahin sa sa amo katabang mga nilayas bay kay iistoryahan ako bati. Ha? May istorya ta. Kaya nga naman day, bayan sa inyong katabang nga kawatan, ha? Pero ang tinuod, wa mo layas akong katabang, wa Ha? mo layas. Kung siya ang layas? Sure, eh. Tinuod na bay, wa mo layas. Ha? Wa pa kay tubayan na. Niya. Matong sigihan ko kamang. Oo. Murag di layos pa. Ang tulad na mabdos, ha? Mga Usa, namagdos? tuong sipon. Akong gipsibat bay, ha? O, Naku. gihatagan ako dako katidad kwarta. Ako lang itong ipalutaw nga misibat kay nakadagdag akong katidad. Maruaro ko. Oh, Chibads ko to, ha? sa ato pa, bay. Nagtuog di si Marisonia nga. Gikawatan mo sa katabang Ay, kong way hilayas. kalibutan ko sawa. Mako pa. Kang kasalbahis gini mo, eh. Lagi. Imo di gisirik mo, eh. Sirikbot lagi. Bait. Ikaw, git. So, okay? Ay, pagkatakong saan ang imong gibuhat, ay. Karang imong gimo, ba? Dako kay na sa at, di na maayo ba, eh. Forbidden storya pagkikana. Huwag kang magsalita ng tapos, pare. Ha? Tukanta ni mo, ba, eh. Kay may oras yun nga ang katabang ni mo lami kayo. Masudlan yung panuway imong utok. Oy, nasayop ka. Eh, og di, yun ako na buhaton, bay. Mahal kay na ko akong asawa. Wow ba? Oh, di na ginawa na buhaton, bay, nanding, oy. Mo ba? Di sali? Uy, dong uy. Pertigyong lagutan ni Marisonia sa ilang katabang. Nagtuo silang buutan kay musimba man kuno kada Domingo. Pero ang demonya di ay kunong dako, awatan. Bida. Si bay, nanding mo, demonyo. Piling lang katabang. Kalau isa taon sa babae. Busa dong. Ako gyud ang mangita og katabang ha. Ha? Ako magpili kon kinsa ang himuuntang katabang. Okay, day. Nya, kanus ama ka mo ato sa inyong probinsya? Sa sunod adlaw dong. Ingon ni Ana, tinuog ni Tabo. Oo pa. Mas tila. Ako yung naluoy lagi sa katabang nga. Di pa magdusa ni bay, nanding lagi kay
Ipalutaw man ni baynandi nga kawatan tong katabang. Pagkadakong sa iyang himo do. Mao gyud. Sa gyud. May gaba ra ba gyud moabot na? Mao. Ah, gyud. Mao gyud pa. Ang gaba dili magsaba. Mao. Mao gyud. May gaba gyud nga moabot niya. Butan ba kay na si Marison niya? Nya iyang gibinuangan. Ang pagkamangluyo ng taon bata nga. Luoy kayo. Luoy kayo ng bata ang gisubak sa ilang katabang. Kay mataw kini nga wagi mailang amahan in taon. Ay, pastilan. Ay, di na ko sultihan si Sally bay na na. Ibasin, magpanagana unya ko sila og kuha og katabang. Ayaw na lang yun si sultido ha. Bahay ni anak. Suod bagid mo ni Nanding. Basin mo santop sa imong huna nga. Suod mo sa imong baton. Ang pagkamang og katabang nga babae. Na, di gina mao. Pareha mo guna ba? Di gina na ako buhaton. Di gid pa oy. Kay dakong sa ang pagbuhat sa ingon. Dakong sa gid kana. Pamado. Ikay mo kuyog na ko, Melay? Aron mahimo namang katabang? Oo, ati, uy. Magpasyudad ko, uy. Kapoy din sa probinsya. Gipulan ka na din higa. Doon na may daghang gwapo din hinga ulitaw. Naalagi, pero mga mananagat man sa tanan. Ato ko syudad, uy. Basin makasugat ko dito og lalaki nga dunay nindot ka trabaho. Karapang mauyab na ako nindot og trabaho. Siguro gyud nga doon ay manguyab nimo dito. Kay gwapa man ka. Mao kiti. Sayang akong kagwapa kung taga dinhira sa atong probinsya ang makaangko nako nyo. Basta, mauna to ha. Ugma, kuyog ta sa akong pagbalik sa syudad. Luag raman ang akong dughan nga ikaw ang akong mada. Kay nakailaman ko nimo, tilingan raman ta dinhi, ug dili ka kiriwan og kamot. Uy, simba ko in taon, ati, uy. Katong imong giingon ba nga inyong kailang nagpa-maid, unya gikawatan, unya nilayas, nya daang dakong kantidad. Kana ang di gyud ako mabuhat in town. Uy! Kay adto ta ana sangkos bilangguan, ati. Layo pa ta, ati Sally? Layo pa gyud ay Mila. Mga 2 ka oras ka pinta nga maabot sa syudad. Mao ba? Di kay baw ka ganahan kay kung makauyab og taga syudad. Oh, sigurado gyud ko day makauyab ka dito gwapo kay gwapa man ka. Pero kinahanglan ha, mamili gyud kag tarong nga lalaki ha. Ay patakag hamag og laki. Kay kasagaran ra bas mga laki sa syudad. Pangbinuangan lang ang mga babae nga taga probinsya. Aw, di hinoon tanan pero mas mayo nang mag-amping ka. Na, kung ako'y binuangan og laki sa syudad ki, unya mamabdoys ko, pugsun gid ako nga makasal mi, uy. Di gid noong kumuuli og probinsya nga dako ang akong tiyan nga wa ko'y bana. Wes, aron dili na mahitabo nga mahimo kang inahan nga dili asawa, dili ang lalaki nga imong uyabon dito sa syudad. Siya ang imong nakuha dito sa probinsya, day Sally? Oy dong, og nakasiguro ko nga tarong ning bataa. Kay kaila man akong ginikanan ini. Suod sab sa akong ginikanan ang iyang ginikanan. Oh. Mayong hapon, kuya. May hapon sa day. Lami, anong bata, ada? Unsa di akong trabaho din ni ate, kuya? Day. Kana una sa bakante nga lawak ha. Atong ipahimutang ang imong hagamit dito. Kana day? Unsa? O, lagi pa. Guwapa kay nakuha ni Sally nga katabang na mo'y dito sa probinsya. Lami, pagkikay lawas. Ug sige na magtanaw na ko. So, oy, basta maibugin mo ha. Huh? Maibog niyan nimo. Pero oy, ayaw gid ha. Ayaw ba? Si Eyo. Ayaw gid Rumi. Rumi naman. Rumi. Basta dakong sa ang pangpangabit. Ay, oo, pa rin hibaw ko, ana. Pero, lami, gay siyang bayana. Pero, mau lagi. Kung palitan no, kung maigo na si imo no, pastilan. Ang imo harbay taon no, makabungkag yung taon na no. Dako ba na imo taon? Ayaw oo taon pa. no. Kanang akong asawa gani, diyang na-virginan ako na. Kuyapan gay na. Abi gay na akong Oy, matay. Usa ayaw gid ha, Rumi. Ayaw gid ang taon. Oo, lagi ayaw pa. ba gid ha? Oo, lagi. Sige ba palig ayaw. Oh, lagi! Oh, Ay, ayaw ba gid? Oh, lagi! Palig na sa. Oh, lagi! Hala! Si Milay na sa day. Sige balik-balik sa banyo nga migawas. Naliko. Noong sa bayanan, nagbalik-balik, magawas sige balik. Nagpantira siya. Nidutag gid bayanan gid. Ay, nako. Ay, ganun sige mi siya balik-balik, so naman balik na sa nimbayhan na ba ya? Ako gid ang gipaibog ani niya da. Naibaw ni siya nga ni ako dre. Mo gini ang buhaton kung wa nga akong asawa. Iton ko niya nga magpanti lang siya. Tukar akong gana na. Bida. Oh, uy. Unsa man to?
kikidatan ko niya. Kikidatan ko niya dayon niyang suji ang kwarto. Murag, lahi ra ginira. Ayay, may gawas akong sungay sa akong agtang. Bahala na ni. Birahan ko ni bayhan na, be. Uy, Kuya Ronnie, wala nisud man sa kong kwarto, kuya. Wala ba ako makapamantiya? Gituyo ni mo ni. Nga, Gituyo ni mo ni. kuya. Ipag-ibig kini kumuto. Ay, dami. Kuya, kasi maaptan tayo ni Sally. Bahala. Masaktan tayo. Lamian ni mo ang bawit mata. Kuya. Migos na. Migos na akong gana. Dali. Dugan yung pag-aabot yung paskatri mangigda. Kuya Ronnie. Dali. Kuya. Bahala ni. Sorry na lagi. Hindi na ba na? Anak, kuya. Kaya ka, kuya. Ang hindutan niyo. Hindutan niyo. Alam iya. Dali. Kuya. Hindi na ba na? Ano yun? Ako na ka. Kini. Kuya Ronnie. Kuya. Usa dali. Milay. Kuya, kasakit. Kay. Milay. Kuya Ronnie. Milay. Ilabtan gid na ako sa Milay nga mong katabang. Mo sa iyang gusto nga may tabo ni. Ikaw magigay nga nakagusto sa tiyan ako. Nakasagi ko sa akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Raul ginaingon, kaluoy ra man untang gibati na mo apan ang kaluoy isinugdanan sa naumol nga gugma. Morning nahitabo sa akong kibuy nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Doon lang ko sa amo. Humandro na ko gatag sa tambal ni Papa sa high blood. Nga akong gipalit, mubiya dahin ko. Balik ko sa bahay kay schedule na mo ni Mayla nga mag-date ni. Kidney date na saan, turjak na saan eh. Uy, hala. Unsa na nga sabay? Nila ni Bayramon ugwila. Tagamang tao nga nagtapok. Naabdan pa nato swila nga nagbitay na kisami nga nag-ikog. Oh. Og naruwas pang niyang ginabuhi. Unsa to ko na dugo? Unsa kinungdan? Ay, may gani Raul nga naabdan pa namo. Grabe nang pagkatuok sa iyang liog spesyo oy nga nagbitay sa kisami. Ay, pastila ni mo wila. Oy, naunsam taon ka, oy. May pagbabati na lang ko, Raul. Kay may lain ng babae. Si Digoy nga akong bana. Unsa? Pastila ni mo. Mag-unsan man lang inyong anak, ha? Nagamay pa man na. 3 anyos pa tao na. Oy, ay nag-usba wila, ha? Naunsam ta ko, oy. Bida sa niya akong amigong Digoy, oy. Ganong nagabit pa man siya nga kabuutan ni mo. Asa mo kuno ron siya? Asa kay adto ko? Mao pa dong, Raul. Dili ta madayon sa 28. Madayon ta uy, pero karong hapon lang taha kay ako pa nga tuuntok akong amigo nga tuaron siyang kamit. At saon nga, buot man magikog niyang asawa. May gani kay naabtan pa sa mga tao nga nagbitays kisami. Uy, sige dong. Sulbara lang una na diha ang problema sa laing tao. O alam ko dong. Sige ha, okay raman, pero bye. Makalakot. Pero, may noon, nga dili siya makalukar, kay mo ato ko sa usan ako kauyab. Ay, pastila ni mo. Gibalibaran lang yun ni mo ang imong uyab nga imo untang ikasabot aron mag-date mo tungod lang sa problema sa ubang tao. Ay di laing tao na ako suwilag Digoy pa, mga suod kay na ako na sila. Ikaduha sad, o man ako balibaris Jasmine. Malangay lang ang among pagpanuroy ron. Unya, kumusta man ang imong gipangita sa imong amigo nga babaero? Kumusta? Wa dito sa ilaw eh. Dito sa bahay sa iyong kabit. Basin nanuroy ito. Ni-check-in tong motel. Mao na diha. Kung nakikita pagkakon sa imong uyab, no? Tuwa na sa unta mo sa hotel. Bida. Kita ka na naglaing uyab si Jasmine, bantay ka lang yun. Kantag yung kagagmahay do. Tanawa. Ay, buutan kaya na kong uyab pa eh. Gusto niya taglain, no? Dili, gina. Sige, aras ako. Balik ko sa bahay nilang wila og Digoy. Basin ni Ulinas Digoy sa ila. Pita ng anak ka. Problemahon man ang tiri ang problema. Kasabot ba ko? Okay, sige lang. Bye. Bye-bye. Anak ko yan. Kapit
Iya, no? Kanang babae nga na ikuyog nga laki buot mo chicken aning muting amoy sudlan. Ang uyab man ni bayraw nga si Jasmine. Boya, mayo kay na katao ni kong helmet ha. Bidyuhan ko ni sila Pakita na ko bayraw. Bati na ba siya kong naong, Raul? Kay nagapit man si Dikoy. Sa tanaw na ako nimo no. Di man kabati. Guwapa magay ka. Nindot sa kaglawas. Ug ang imong sinina nga nipis kayo, milakram ginang duha nimo kanindot kay nga utog kay kag dughan Mas utog pa kag buob sa akong uyab nga si Jasmine. Kibuhat manutan ako ang tanan. Oh, Pero nga nung giingon mo ko niya ini, ako pa mangganing sing alungon ang iya, ha? mo ba? Mo ba yan ay gusto na ko da? Nga sing alungon nga ako Si Jasmine nga akong uyab, ay di gito mo sing along na ko Ako noon, mutila ko sa iya ha. May paka kay mutila ka. Si Digoy dili cute. Uy! Diretso lang patong. Mo ba? Ako gani niya maglagot, mangita sa kuglain, mga bit ko. Oh, wala. Awan niya, nakakita gani kong lalaki nga makagusto sad ko. Kabiton ginako ba? Oh, ayaw ano, bad na noon sa mga. Kuan, sige na, ari na ko ha kay mag-date pa mi sa akong uyab. Hapon naman check-in pa mi ron. So, mig motel. Ay, sa day wila ha. Sige. Ayo, day. Ay, nang kabit-kabit daya. Kanindot untay kon pareha pa ni Raul. Pareha pa ni Raul kabuutan ng akong bana. Pagkal kay katupangan sa Raul. Klaro kaayo nga dako. Ay, lami yung wila sa akong tanaw Mas nindot pa man siya lawas kay ni Jasmine. Nakita, kinako ganiya. Klaro kay wa man og bra. Ay, di ka na nun. Kinanglan magkita mi ni Jasmine. Lami na kay init kay akong lawas. Lami na kay iana-ana May wol! Wol! Oh, kinsa marong Wol! Wol! Bay di koy? Wol niya! Nagkunsa ka diya? Duol diri. Dool naman day ka. Dool kay ikaw ni mo, naunsa mga Pagkasalbayas gini mo amiguha kay. Nganong nangabit man ka nga lambi man kay na imong asawa? Ha? Ikaw ba? Kasabaan di karon. Kasabaan di ka. Ha? Kasabaan. Oh, tingog. tingog Nangasaba. ko, tingog. Ayaw tingog kay nangasaba ko. Bala ka niya. Nahat! Ay tingog ka. Wa kay kaluoy sa imong buutan nga asawa. Buutan kay imong asawa. Nangabit ka nga buutan niya. Ha? Hasulon gi kasi imong tanlag do. Ha? Manakasama Wa pa. Okay. Sabi na ko ba na ka? Oh, mana. Okay, ako sa isulti. O sige, ikaw sulti. Minaw ha? Isa may sulti na ko, ha? Gusto kasi mong isulti. Bukutan ako kasawa. Oh. Pero gusto ko nga mutilaw laing babae nga gamay. Ha? Tinura. Kay paghumag panganak sa usawa ba medyo bastang luaga na ilahin na yun. Ay sangit ay. Ha? Kung nakita ko gugut. Di naman sangit ako Uy. O ikaw, paminaw paminaw. Sige, sulti. Minaw ko. Hoy, ay pangasawa ay mo uyab ha? Kaya nga naman. Ay, tanda pa nga no? Daghan naong. Daghan mong uyab niya. Ha? Gani nakita na ko. Ibadyohan ako. Sus motel mong uyab taon. Ubat sila yung laki. Oy. Ayaw butang-butangi og bating istorya ko uyab ha? Buotan si Jasmine. Buotan eh. Ha? May matawag ko cellphone. Dala. Sama na. Pakita na ko ni mong video nga nagkuyog diyag laing laking biso sa motel. Dalawa. May open ako ha? Dalawa! May laing laki ang imong uyab? Hala, kaluoy ko di ay nimo. Kalagi. Pareha sa tang gibudhian di ay. Pero, okay ra nang imo kay uyab pa man mo. Ako gyud kasal gid ming Dikoy. Nyagin anak ko niya. Oh. Uy. Imo lagi kong gitutukan og maayo. Wa na masugog ka nagbragon. Ha? Klaro kayo no? Wila. Oh. Abi ni mo no? Gimingaw na kay ko. Labi nang nakakita ko ni mo nga na imsulog. Lami kayo. Pwede ba nga? O, Raul. Oh. Tanan na. Ato ta sa among kwarto ni Dikoy. Ha? Tanan dayon.
ni mo, Dag. No? Nga akong ubos. Kalami. Kabusok pa ning mong ubos, uy. Kini, nuno ng tani anak, pero lami mangyapon. Imo busog sa kay imong ubos. Ayaw na guniti. Kani. Amo mo gunagi pagawas, agoy. Ay, kalami. Ay, grabihan ni mo, Will. Ubuon ko niya akong brief. Kaya mo nang ipagawas. Sige pa, Raul. Halipi. Hali na pa. Sige. Enter the dragon na. Ikaw, diribi, dali. Raul. Kala. Raul, ayun ako. Ikaw drive na ako. Dali. Drive. Sige. Ate, mas. Raul. Kana, Will. Will, dutan mo ka. Will. May nitabo ginamo ni Willa dong yunay. Human sa nitabo na mo, buwagan ko ang uyab boy. Ug siya na akong gilibin. May okay ra sa diyang bana. Kay samot man nga di na siya ganahan kay nilabta naman ako ang iyang asawa. May bigay na lang siya. Siya po ang unang nakasa sa iyang asawa. Ipasagda na lang mini kay kami ang mag-in sa iyang asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mayet. Ingon, ayaw luibi ang tao nga matod ka nagmahalog na higugman nimo. Kung dili ka may sama nako nga igo na lang sa paghilak. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nako mahimong may kalimtan. Unsa? Imong gisugot si Berto? Unyaon sa man nahibaw ini si Eddie? Mag-away na pod mo. Ako magiingnan si Berto nga di lang gid magpasakop ni Eddie. Ako ba ikaw no? Magpili ka na lagkin sana nilang duha ang tunayon yun nimo. Unya, imo na lang pagkaslan. Aron mapundo ka na, uy. Ni, nga nagud taon do pa ko'y plano nga magbinyo no. Pero kung magbinyo man gyud kani ko, aw si Eddie gyud ang akong pakaslan uy. Ay, tampara gud ay gud. Klarohon tanibi. Unsa man. Kuha ka sa kalipay ni Eddie. Kamay nang iya, ha? Ha? Kay magsige pa man gyapon kag sugot og laing laki gud. Dili man gamay ang kang Eddie gud. Dako og taas ang iya. Ang ako gusto lang kong mutila og laing laki. Pero sa gikaingon ko na, kung magminyo man gyud ko, si Eddie akong pakaslan no. Day Mayet, tambag ko lang ha. Pag binuot ta na, uy, aron dili ka magmahay sa maabot ng mga adlaw, nga uwa na gyud unya laki nga muunong nimo. Dili na. Len, Mao kanya Berto. mau ba? Ay nalang kog tubayan nas Mayet, uy. Nibaw ba gyud ko ha, nga wa kay gusto niya. Ang imo ra gyud no, igo ra gyud kang mutilaw niya. Ay, siya kabala ka na. Kuman ko katilaw si mong amiga, no? Likayan ko na siya. Iyan naman kong kisugot. Ako na siya likayan. Tawan naman. Palagi. Kamog yung mga laki, no? Mao bitaw nang hangtod ron, wa gyud ko manguyab og usab. Kay human ko giluiban sa kong uyab. Gam na ko, uy. Murag si Eddie nga uyab ni Mayet ra gyud butan sa tan-aw nako. Bida sa ng istorya ngayon nun. Ako, sultihan di kalina. Stone ko ni May. Ana, di ko binutan mo ba? Unsa? Wala Uy, simba ko magbudbud pa lang kag imo da Berto. Uy. Mas may pa. Si Eddie pala akong uyab. Uutan unta na siya. Di ko nimo, uy. Nagsabot naman taday nga magdita ugma. Anong kalit magabalibad ron? Naman ko importanteng lakaw ugma dong. Sorry. Pwede sunod adlaw na lang ta? Sunod adlaw ra ba? Duty na ko ana. Basta kay di ko kalugar ugma ha. Kung dili pud ka kalugar sunod adlaw, aw sa laing higayon na lang sad ka ng bakante ka. Sige. Matawag lang niya ko nimo day kung mabakante ko. Agwanta lang so good. Basta kay love ta kaayo ka ha. Sige, bye-bye. Bye na. I love you sa day. Kami ang mag-date ni Berto ugma. Testingan ko ni si Berto kay ang naong barako kaayo. Doon yung kusbahin lang nila. Doon din siya nahigala ni Mayet. Naibawagid ni siya kung asang lakaw ni Mayet ugma. Murod laing di kay kumpa sa kutog kada. O pa ni balik og pabadlong bayhana da. Basinog. Panginaot lang ko nga nasayot lang ko sa pagkalahap. Hinaot lagi ko. Kuan Suod mo higala. Sige na, sulti ko.
Nakasiguro magigubang nga nasayod ka gyud kung unsa ang iyang mga lakaw. Asa man gyud siya ugma daily na ha? May lain na sa siyang uyab no. Ugma iya ikadit ugma, ha? Kining... Daoy, so na ko siya nga hikala pero naluoy naman kay ko ni mo edi uy. Kay kadaghan naman ko na siya magdubli og uyab nga yung nasakpan niya imo ra pong ipasaylo. Diretsuhan lang ko sa pagtubag daily na. May uyab na sa siya no. Iya na sa kong gibudihan, mo ba? Ha? Oh, Eddie. Oh. May lain na sab siyang uyab. O mo'y iyang ikadate ugma. Manood ko no sila og motel. Doon pagi ko. Ibalik na sa ding iyang pagbinuang da. Gihagit gid ko niya. Gusto gid siya nga magkabuwag mi dayon. Eddie. Mahal man ta kay na ko siya, Lina. Apan nga nung iya mong kugingon ini. Nga nagsama kita, Eddie. Gibuthian og uyab. Pero ako, dihang nasakpan akong uyab nga may laing babay, gibuhagan ako, uy. Bahala siya, uy. Nakuha na ko niya sa makadaghan. Ilabot, eh. Kanindot unta ni mo eh. Kung sama pa ni mo kabuutan si Mayit, malipayon unto kay ko ron. Ako sa Eddie, kung sama pa lang nimo kabuutan ng akong uyab, no? Malipayon sa buntak ko ron. Dili ang na ko siya buwakan. O, nangandoy kit ko. Nga kung makauyab ko balik, kanang sama nimo kabuutan. Unya, anda mo dawat nga dili na ko putli. Oh, Lina. Kana, mas mayong gilikayan mo na siya. Limod pa siya na ako sa sinugdanan. Apan ako, sa dihang ako na siyang gibuwagan, diha na may kumpisal. Nga may uyab ko na siyang lain. Apan wa ko na siya gusto sa mga laki. Ako gyud ko na iyang gigugma. Pero gijirjir na siya sa maong lalaki. Mao. Wanay ayaw na ba yan, ha? Kung mauna imong masawa ro, mga bit gina, mangita naglang laki. Sa latod, dili matagbaw ng mayit o sa lalaki. Ha? Mao gyud. Gusto ka pa? Musinta sa'yo pa. Likayan ko na siya. Ug kana si Lina. Si Lina nga iyang amiga, nagplano ko nga siya ang akong panguyaban. O kana, kanas di na. Okay ko nga siya imong mauyab o maasawa ba nun. Kay buutan na siya dong. Pero, biktima ra po na sa gugma. Tal, di man siya hinlaki. Mauna. Usa kakiray, miagi niya. Hala, sige. Panguyabin na si Lina. O kung sugton ka niya, pakas ni dayon. Pero Eddie, di na ba ko putli? Nasultihan naman ta kaana, di pa? Oh, bisultian ako niyo. Pero ok na ko noy. Ang importante, nga dili ka daghan og naong. Kung sugton ko nimo, mamay dayon ko nimo. Pakaslan ta rin ka. No, oy. Oh, sige, gisugot na ka. Na ta, gisugot na ka, Eddie. Salamat, Delina. Karong Domingo ha. Mag-day ta. Manoroy ta, Delina. Oh, Eddie. Muyog ko na mo bisag asa pa ka. Dad ako bisag asa. Eddie, uy. Manood kita ning motel. Uday, total mamayanam ko nimo sunod semana. Hagyo ang liming ako ha. Unahon lang natong ana-ana ba. Basta ba ya ha? Bawon na pa ya ka hangat. Lali na, okay ra. Sige na, mag-check in na ta sa motel ha. Tana, Delina. Lina, nakanintot mo. Napay mo nindot kayo. Nakabugdo kayo. Day. Di na cute ha? Oh, lagi di na ni Virgin. Manggi ako Di no. na gani. Ay, kami. Alam niya hagtan na ni. Hindi na gibagwan ta rin. Magbo na ko. Hubo na tang duha. Kahit sa mulawas tayo eh. Eddie, imo na tanan. Oo ni. Ala, grabe ha mo. Nag-i-apply mo da sa imuhang tatay. Unsa? Mukha yun na taas pa cute. Oo. Pagkita ko na wipe. O niya. Mahako pa. Okay ni. Oh. Wala. Ay, wow. Nga nang nagpaana pa man og laing kisinya to'y nga dako mga kaing iyo. Kalami ka na rin. Ay, Mayroon na ka mo siglong dito ko na yun.
Dugdong, Tigisan ganang yung mga- kumutawan. Ay, ayaw na. Dalion. Lamig kini. Ganito lamig kini. Naghayang. Pwede naman tamaribansin ka man, ha? Oo ba? Gusto ko Sige. magtilaw, ani. Sige pa. Kana. Pus ka. Oh. Sakit. Ay, agay. Agay nga, ani. Ayaw atras, ay. Ayaw ka atras. Ayaw ka atras. Ayaw. Dili mapapagay. Ayaw ka atras lagi. Ihandos na ihandos. Ibiyat ko. Siya. Abi, huli na. Maluoy ka dong, Eddie. Please, kita mo pagkasal. Buwagi si Lina. Minutan ako. Basta kita ang magpakasal dong. Karon pa? Di ka subok ko, mayit. Imo lang giusikan ang dako na kong gugma nimo. Oh. Dawaton na lang nato. Dili kita ang magkadayon. Og si Lina ang higugma. Eddie. Sa sunod buwan, mga among kasal. Busay, kalimti na lang ko ha. Kay ikaw, ako na kang gilimtan eh. Kalimtan ta na ka. Nabalhin na nga to ni Lina ang akong gugma og pagmahal. Eddie. Nagit makigbalik na ko si Eddie. Ang suot kong higalag yun ang giuyab o gipakaslan. Dihang gikasal na sila, igo na lang ko nagpatuo sa akong mga luha. Og diha pa nako batia nga mahal ko giday kaayo si Eddie. Awahin na ang tanan. Kay di naman mahitabo. Angkon ko pa pagbalik ang iyang gugma og pagmahal. Awahin na gyud ang tanan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Greg Bamba. Yes, Romy. Mahal ti ka pa, hindi na ako madawat. Ngayon lang na akong gilad. Ano ni naitabos kong kinabuhi nga di ko may kalimtan. Doon ka ba? Si kaso batawan mo sa mong kinahanglan noon para sa mong kasal? Sa uwis lang yun mong pakasal na? O pay, mami ang gusto. Ako sa lang tugtan niya gusto. Sige. Sa ako sa bahin ba, gusto kong pare. Siya gusto maghuwis. Magtigol sa akin ba, kwarta para mapasalit pare. Nak pa. At may iniba doon siya nubod. Okay naman yun. Sa San Vicente Ferrer Church, okay. Para na ako, okay lang huwis eh. Ang importante yung makasal yun mo. Makasal na mo. Lisod na kung imong dugay-dugay, no? Pagkagwapara ba ng imong uyab? Basig mailob na slain, ha? Ikaw ba may bugo ni ka pa, oy? Hindi sa di mo. Kiniadto pa na. Mausarigid pa. Daghan ganin ng uyab niya. Maong sugot lang ko pakasal taon mi suwis pa. Aron may laki nga bidi-bidi niya. Nindot mo. Sige ba, ha? Sige. Tara ko. Babay. Sige, nak. Amping sa imong pag-drive, ha? Sige na imong auto. Para ba na ma-impas daw ang taon? Na, nagdata-data pa kain taon yan, ha? Nagdata ba ko ari ba taon? Oo, lagi. Thank you ko ba? Kalamping yun, hay. Apit na ma-impas si Rumin, yan na yung pagdata siyang auto. Kung maka-impas na siya na, makatigom na siya para sa ilang kasal ni Marlene. Biya na rin is amo pa, Lucas. Pasig maaptan ka sa akong uyab, ha? Muani ra ba siya ron kay maghikay na may alang sa among kasal. Si Greg Bamba? Alias Romy? Ay, lami pa unta i-journey mo eh. Humanda ba sa inyong kasal, di na ta mag-ana-ana. Di na cute. Sa pagkatinuoy lang, nagbasol ko nga nadako nimo. Og niya, namabdos ko sa imong anak. Mao nga magpakasal dayon mi ni Romy. Bahala na og human sa among kasal, masayod siya nga mabdos ko. Og dili siya may amahan. Sige, anton ako. Pero ugma ha. Kita na sila mag-date ha. Basin kuwang pa sa kuyamoy ng bata nga nasimutian ba. Buhatan ta nagkuyamoy. Sapa diya, uy. Sige na palakaw na pa. Oh, lagi. Anton ako. Pero ay kapas ako sa imuti. Sapa. Kapas ako. Lips ko. Uy, mo man ang kitisan og gihapyod ang ako atubangan. Agad eh. Lagi. Sige, arin ako. Bye. Human niya sa among kasal ni Romy. Di na ko moatupang pa ni mo, Lucas. Ambot pasad, uy nga nadamang ko niya, uy. Mas dako pa man unta ang kang Romy sa iya, ha? Ay. Si Lucas na lang unta imong pakaslan. Oh, Luna? Ako'y naluoy ni Romy nga imo lang ilaron. Ikaduha, ikaw mismo. Mahimo ka sad unya nga makaluluoy. Og ikaduha, kung masahid si Romy nga mabdos ka unya dili si amahan, kay sigurado yun nga, iyabaya kang biyaan, anak. Gibati ko, Luna.
nga dili siya makahimo pagbiya nako kay mahal kaayo ko ni Romy. Ako pa ikaw, no? Imo na ipakuha ng imong gisabak. Hala no? Mas ngilan pa man kag batasan kay nako. Dakong sa Diyos ang pagpatay sa bata. Way labot ang bata nga niya sa kuntiyan sa nga nahimo nako. Busa pakatawhon nako siya. Marlene, Sige, musa ka na ko sa amo. Diya ka na. pasilo ako Ginoo. Nga ingon atong akong gitambak niya. Nahipaw ko nga dakong sa ang pagbuhat sa ingon. Nga patyon ang bata siyang tiyan. Apa naluoy lang ko ni Romy. Makaasawa siya gumabdos ng daan sa laing laki. Ang auto ni Romy kanina. Hi, Lord! Romy, dayon lang ito sa suit sa bahay nila ni Marlene. Tama siya sa suit. Ha? Tubag ako pa. May gisulti nimo si Luna nga dili maayo batok nako ganina, ha? Okay, saragod ka naman. May, di ba maayong gihimo ka nga wa ko masayod? Ha, Marlene? Tubag ako, Marlene, bay. May nahimo kang di maayo nga wa ko kibaw, ha? Wa, uy. Kuan lang, basig akong gidaot ba? Naibaw bayag gid ko nga kana si Dayluna, dako kay nagusto nimo. How tinapit na? Pagkisa may akong gipangayoban, ikaw man, kay ikaw may akong gigugma di man siya. Tara. Asa Asa ka? man? Aron, hikayo na rin mga papilis na to alang sa tong kasal. Sige tanadong. Bidang ang giilad mo ko mo eh. Pakasal ta. Tinawag na pakasal. Guman sa tong kasal. Sayran ako mabdos ka. Di may tabong ako yung mga na kay human sa tong kasal. Di hati kay labti. Pasilo alang ko. Si Lucas nagamahan sa kong isapak. Iusa kagabi anak ko sa amo. Katpansin isa ka. Iya kong gigamit og kusog. Og iya kong nahilaptan. Biya ni singgit ka. Ano ka tukot makakilabtan ka niya? O singgit. Ambot nga no to. Wala na sa kumusinggit. Unya oto na uspan pag-cute. Kadaghan ko niya mahilapti. Kay gamitan mo ko niya kusog. Kung kadawatan, di amor di jug ko makawatan Yung eh. ikaw ang akong gimal. Ikaw akong ganahan. Mas dako pa magalit ng imo kaysa kakas. Hambot sa rin nga nanadadyo niya. Do, pasaylo ako pa. Pasayloan Tapos Romy ka ito ah. Kapag tipo dito. Ha? Igbuwag ko di mo. Nao di ka sa mga panimahay ka rin yun. Pagka-smokoy ko dahil na yung mga asawa, bidha na dahil na, nga imong ipakasan. Bida, maudi siyang dalig pakasal na kawa. Sa huwis lang. Kaya mabdos siyang daan. Si Lucas huwag yung mga. Mas mayo nga imong gibuwagan. Pati ka ng bubuhi ta og anak nga, uwi ta anak nga dili ato eh. Tinoda pa. Bida, si Luna pa. Kuyaban ako siya. O di ko sugtod pa. Maya ko ilipin. Paano ko si Luna pa? Okay na ka? Okay, siguro gid kag sukto na ng Luna. Kay dako man na gusto nimo. Yayay ginag, maigo na sa imo. Karong gabi iba. Bisita ko niya. Di ka tayo kaya ni Marlene. Kung sugton ta ka, niya mag-live-in ta. Di kayo mo na de. Bawa siya nga mauwaw siya siya may nagbuhat ana. Siya naghimog binuang. Usa sino dahil lon. Sugta ko bi. Ang tinuod hangtod karon. Nahigugma pa ko ni mo, Romy. Sige, gisugod na ta ka. Uyab na ta. Sige, salamat kay Dea. Karong Domingo pa. Mag-date ha. Nuri tas bukid, tas kalibunan. Kalibunan. Magpabukit ta. Tagsara ka ng kalibunan, di ba? O sige. Kasuhay ka kalibunan mo pa. Gamay. Pero wala ra. Sorry ramang ka. Sorry lagi ta. Sige, uban ko ni mo. Sorry ta. Sige. Ingkat tas kalipunan. Magmutil dito. Oday. Lain sa kaya nato tas kalibunan ta. Sige, tagsuri-suri tas kalibunan. Chikis ka tas mutil. Kira ka. Pero, Rom, wapabi ako makasuway anak to. Sakit niya, no? Sakit ito. Hindi na sakit eh. Lawayan na to. Ha? Loin to, loin. Hindi na nagulurog biti ba? Lawayan na natukbon. Suway ka na. Ha?
Sige, uy. Di lagi nasakit, ha? Mahal man ta ka. Sige. Busa, dili ta ka balibaran. Okay. Sige, mayo kay... Giubo ko, laway. Kala, Basta mo doon, tas motel. Sige, dad ako dito napita. Tinod-on mo? Lagi tinod. Inana na. Doon sa tanaw, no? Kalau inana, ay, ginood lagi ni mo. Gago sa nanda ito, laway. Nawa ang luod lang iti. Hindi mo tanaw, no? Asik daan, no? May gawas daan ni Punpun Siliswit. Maagil ka, ano? Kapawa o Ay, kikilo. Ano na sa kusubos, be? Mo ginawa yan, hindi mo na sa gihakan, Salam ni... Tudlo na ko akong kagiliw. Dili, oh? Kanang blue Ano? Ibo mo rin lawan. Pako niya, blowjob ka na. Esa, ha? Esa kay baby. Karoon taning mayo, be. Oy! Tane. Murong lamaw. Kawanan mo, anang gitutuan. Dede. Murong panty, be. Hindi mo pagtutunyo ng panty pa ko Or na. sa wilik ni Inog ang tribubo, be. Abay na ko, naubo na kay basa naman kay Kud. Sili ka to. Ay, Kaning sakto na ni. dumi. Tatanahon sa imo, de. Murong mata. Ayaw ko ka. Tipat-tipat na akong mata sa imo, ha? Ingon, ani na ta? Baby, buon din na ko akong... Ay, tribubo, be. Sige. Tawa. Pagay na ho. Di na bang kinangbuon. Tawa. Namintana naman ni Aan. Ay, Akong sa itanaw mo, anak, ha? fink-fink. Ay, Ay, nani na di lut. ang style, buslutan na daan. Mo ni style sa kumbrib. Ang hihi ni mo, wali sundra na niyo, buslut na daan. Ang tanaw. Uy, nanambo siya. Ambo lagi. Mangitag daga, o dalaga eh. Wala magmanghalan na. Dalit. Rumi. Di ano na, be? Tinood na Sa ni. buon sa nakutrip di mo daan. Kini, be, ha? Kakani? Wala ni salud. Tanawa. Anak Maglata sa dinas, ha? Tagkira na. Ay. Awa, maglata sa dinas, ha? Mura kang Ako doon siya. di tayo. Mura kang bangan ka. Kaya rin, larga. Manso, hindi ay. Lawayan na. Ana, oy. Sana Lawayan na. Dangan na. Ako hagin ako kaputli tang tumigayo na ni Daylo na taon. Kuman sa nitabo na mo. Akong live-in eh. Uy, reklamo akong asawa kay kami nagunaon nagpagkasa ilad mo ko niya. Huwag yun ako siya. Kung gustong pakingti o babae nga mangingilad. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dante, ginaingon nganong may mga babae man nga mag-away ug magbugno ug mag-irog nako. Di ko ganahan nang magkagubot. Mao kining nahitabot ko kinabuhi nga dili ako mahimong mahikalimtan. May lipat bahay truck man nga nagparking sa atpang. Kisa may bagong libalhin. Oh, ang lalaki nga nagdiskarga sa mga butang. Kagwapo niya. Ay, Danila. Kung saan ang gitambo ni Mus Bintana? Pa, may bago na sa tagsilingan. Kinsa man? Wa ko makaila pa. Uy, tuoda. Gipangsud nas bay ang mga butang. Kagwapo sa nag-alsa sa mga butang. Kanindot og puro masayang lawas. Mura magpanipilto ning tawhana. Hoy, Danila. Unsa ka diha? Kali ka magtingsi. Oh, wa man pa. Nanakit og kalawasag pagidalsa sa itong mga butang pa. Ingon bitaw ko nimo nga manuhol na lang ta. Ikaw may presenta sa imong galingon. Okay na ba? Absent di ako duha ka adlaw sa gym. Okay ra. Naaman si Dodong James, Dodong Lebron James. Tatay atong palsa. Uy, may nanuktok man. Wala, susuya dito Dante. Oo pa. Kaya kaniyot lang, nana.
Uy, nagunsa mas Daniela di sa pag-una mong silingan. Una-unahon chukiglaki ni babayhana, oy. Maniid ko kung nag-unsa na siya diha. Dali, dayon sa sud, miss. Daniela ko, ikaw? Oy, Dante, kinsa mo na ang bisita nyo? Basta ka na, pasudla. Dante na emongan? Oo, Daniela. Dali, dayon, sud. Aron na, mag-aila mo sa papa. Animal? Nisud si Daniela sabay sa pag-una mong silingan? Huh? Pirmage kong mauhay ni mabayhana da. Wa mo ko tayo kabantay nga may gwapo nga ni Balhin diya. Unha na sa kong Daniela. Jingle bells, jingle all the way. Down. Layo apas Pasko, nanaygo na ka? Hello, gwapo. Nag-home service ko. Manicure, og pedicure, haircut, etc. Taga dinner ka? Yes! Sige, paklining ko sa kong kuko. Huwag mapahirkat sa ko. Kanang angayan ko, Sure! Oh, watch your face at the mirror. Nindot. Mm. Gaan po kay kagamot. Mm. Nindot bayot. May pagkatupin mo. Ayaw nagbayot, oy. Just call me Jingle. I'm single and ready to mingle. Jingle, kailan mo si Daniela? Mino mo ganahan ko niya. Tabangi ko ba yung mag-auyam eh? Ako? Di ka ganahan? Sorry, pero di ko ganahan bayot. Aray. Tinuod ka, girl? Nagkasulti mo ni Dante? True. As in true. Dili ko fake friend ni mo, no? Unya, manguyab si Dante na ako, girl. Kung dili ko mapasti di mo, uyab na ta. Ha? Dante, dili ko isi girl ha. Pero ganahan man po ko nimo. Love at first sight ning ako nimo. Parehas ta, Daniela. Parehas na. Tay pa sa uy. Wag ganit ka sugta, magapos naman ka na ayo. Tay pa sa lagi. Unsa? Uyab na sila si Dante ug Daniela? Sigahag mata, Murabag nakatagian ni Dante. Animal ginis Daniela. Bisag kanus ano babag siya pirme sa kong mga tinguha. Mura mag-intro sa drama. Oy, Choroy, Romina. Ngano di ay? Naging kamu ba ni Dante? Si Dante na walang malay. Si Dante na walang kamuwang-uwang. Kaya wa siya makailan ni mo. Kahit meron! Wala! Okay. Hala, palang, nakuyapan na! Hello, Dante. Ikaw si Romina, no? Oh, wow ha. Ingon anak na gid ko kasikat kay nakailan naman daig ka nako. Nagpahutan po Daniela sa mga ngan sa mga silingan na mo. Kay, bago ba pinagpuyo ng dapita? Oh. Ug sa kabag pa nimo nagpuyo ning dapita, nakauyab ka dang Daniela. Usa may na ang Daniela nga wala makita nako ha, Dante. Uy, ngano nagpahutan na mag-ana, Romina? I want you to try me. Mas may pa kong Daniela Dante, no? Guroy, ang animal nga Romina, nisud sa ba nila ni Dante? Maigo gini mo ihana ron ba? As kang dakuara ba kang Dante? Oy! Murag pustis kuryente kaliguan! Ay! Asa man ka, Daniela? Kailan, Dante? Diha ka na. Mag-away gini duha ron ba? Pastilan! Kung ari lang ka na ko, Dante, wag ay magkagubat! Wow! Wow, kadak ko. Imo ni Dante. Wala extension. Kay may extension? Sige na, Romina. Hangay pa mo kong Daniela. Perform na. Oh, yes. Kumpa. Mas ganahan inis. Daniela. Mas mayo si Aini. Usbi. Wasan? Ay! Kita nga po naman. Nay.
Sakit. Oh, sige. Saan Tangtang mo ba lang eh? ako pastiso, ha? Kadiyat sa... Kana pulos lagos. Kana. Uwan, pastiso. Indot. Balik, Indot. Indot. pipa. Pulos lagos. Kana. Duto. Sige lagos. Lahos. Lahos. Pasok, kasi ka magtabi. Di ako sa gusto naman kong buhaton. Sige magreklamo di, ha? Nindot na ba? Uy. Unsa rin nga nakita? Romina? Dante? Hello, Daniela. Hello, si mong mata. Ngingilog kang bayana ka. Tabi diha. Ako na si Dante kayo. Uyapin ka. Ako'y tag-iya ini. Ginagkapas. Ako, di kaya mga gising. Masamad. Ay, masamad na. Ay, mga Saan samad. naman ang uyab mo? Ako din. Gipagkip mo. Katulog yung ha? Gipagkip mo. Kana. Ako lang si Dante. Ako lang si Dante. Ako kay Dante. Kana nila. Lain na ni. Kana bego. Boy, ahang na ni. Boy na wag ni Danilo. Sige na. Boy na yung buhok. Saan na may girl, oy? Abot pa mong barangay hall? Waka kita sa kong buhok, Jingle. Naupaw. Gilarutan kong mayong Romina. Naway ko ni Daniela, Jingle. Saan imong tanan, Dante? Saan imong tanan? Unsa ka pa diha? Kung wa pa ka nagpada sa sulti nga bigay-biga ni Romina, di unta maupaw ning akong amiga. Nangayon bitaw ko sorry ni Daniela. Sayuhan ko ninyo. Ano niya magkabayot? Hoy! Ano niya ka? Anong ni ako? Ako mo saksi batok di mo. In your dreams. Lingkod. Sige, tabo ninyo, ha? Ha? Kompleto na ang nireklamo, ang gireklamo, ha? Yes, Kap. Unsa di tabo ni... Unsa di tabo ninyo, ha? Unsa? Gilarutan kong maayos akong buhok ni Romina, Kap. Maong naupaw ko. Tanawa na guni akong ukap, oh. Upo tuod ka da, Daniela. Romina, anong kayo mo mangkanin, Daniela, nga managhigala man mo duha? Ako'y nag-ingon ini Kap. Ako sa Dante, Kap. Kap. Saksi ko. Uyab sila si Dante o Daniela. Pero kini si Romina, nag-una-una man kang Dante. Okay, lalaki man si Dante. Sabaday niya nga iyang pa-performance si Romina. Ni-perform ko, Kap, kay dako niya. Gahi man, Kap. Unsa man ang dako gahi, ha? Kang Dante, Kap ba? Unsa? Uy. Sa ato pa day, nag-ilog mo sa dako o gahi? Oo, Kap. Abaya. Pero, Kap, uyab mong good mi ni Dante, Kap. Angay lang sa nga masuko ko, kay nakakita man yung Kap nga. Gijoom ni Romina ang kang Dante. Usap na huom. Joom, Kap. Joom. Oo, Joom. Ano ba? Oo. Ay na, Joom. Joom lagi. Oo. Unsa na Dante, unsa? Kap, Ano ba, Kap? Oo. Kap, sampulan ti ka, Kapi. Gusto ka now na, Kap? Sampulan ti ka, Kap. Og na ka? Ay, kapag ko si Jung, nagubang ka na. Ay, kung labda. Ay, itong lupon. Ipatawag siya itapos. Ipahod sa itapos. Samok, lubot kayo. Sabi rin ako nga, dako, ugahin nga kuha. Ilog ba sila ini? Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gina, ginaingon, daghang mga tao nga gusto kong parara ang ilang kahimtang sa bayan. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga nako mahimong mahilig. Sige dyan sila party si Sir Marmasa? Ingon ana magang mga kwartahan, Gina. Sige og party. Daghana siguro kwarta ni Sir Marmasa? Kana kay kada dunay okasyon sa ila, magparty man sila, may kwarta gyud na. Silang pamilya kung kinsay mag-birthday, mag-party sila. Ngimbitar og daghang mga bisita. Kung naay fiesta, maghikay pud sila. Kung dunay mo graduate sa iyang mga anak, magkay gyud. Dihe na lang na sila, Gina. Dili taangay nga masuyaan na nilang gibuhat kay lahi man tagkahimtang nila. Mao gyud na. Kanindot sa pagpuyo. Asoda lang sa ato, Gina. Ayaw pagsigigtan aus Irmar. Aron li ka magmahay sa atong kapobre. Unsa ray negosyo ni Sir Marm? Nagpautang man ang kwarta. Unya, dunay interest inigyad.
Mao sa na akong negosyohon ma, makakita na akong trabaho ug ang madawat akong sweldo akong gamiton ug magpautang sad ko. Gina. Hi, Gina. Hello Francis. Jean, may kaila kang makalimpyo og bay? Akong mama, nga naman unta Franz? Nangita mo gud si Papa Mar og mulimpyo sa among bahay good. Kay iya magipapahawa ang among duha ka maid kay labtanon man, nangawat man. Perting lagutang papa, mao nga wao na siya mangitag katabang. Ay, mao ba? Akong mama na lahimuan ninyong maid Franz. Kung musugot ang imong mama, ako inon si Papa Mar, Gina. Gina, nagluto na kong daan og mga sudan alang sa pamahaw og paniudto ha. Kay hapon na siguro kung makauli dinis ato, kay daghan ko no kog limpyohanan. Ma, hay may maayog mo uban pinimo ug matabang kog panglimpyo nimo. Mas labing maayo, Gina. Next time ha. Ayaw nagpauban na sa pagpanglimpyo ang imong anak din sa mo ha. Sir Mar. Sige. Makasugod na mo panglimpyo. Ay, aray, kasakit sa kong buko-buko ug batang. Tibuok adlaw gitang nang limpyo. Dako pagid kaayo ang ilang bay. May ragin gitabangan ti kag panlimpyo ma, kay portimbog atas sa mga butang nila nga angay alsahon aron malimpyo ang ilawom sa gibutangan ini. Unya ang mga kubre kama pagyud gipangtangtang tanan aron ipalaundry. Pero ay kabala ka ma, hiluton lang ti kaha nya haplasan ta kag liniment oil. Ay, sige nakbe. Pero matod ra ba ni Sir Marday nga sa sunod dili ka na kuno pa ubanon akong pagpanglimpyo sa ilaha. Unsa? Nga naman ma? Wa ko mahibaw. Basta maunay iyang gisulti nako. Hala, ngano ka sa? Tuma na lang tanak. Wa pug ko modawat sa iyang tanyag nga magstay in ko sa ilaha. Ako lang giingnan si Sir Mar nga muuli lang ko ikagabi dinhis ato. Hello. Sir Mar, pagbantay. Ay kitansa. Ay niya silingang pulis nga si Ramon. Pag nasayda sa imong negosyo. Unsa? Kinsa may nahibawan niya William? Kuan sir, art angan. Kinsang art? Ato sa silingan gud. Kanami ka ni Francis na si Gina. Kasi Gina og art uyab na. Pulis sa art. Ug mo na nagsulti kag Ramon. Unsa? Di na ko gusto nga makigsuod ka pa sa anak sa tiglimpyo sa tong bahay, Francis. Nga naman, Papa Basta, Mar. makita ko gani nga magigsulti ka pa atong ginganlan og Gina. Di ka na makapuyo ning atong panimay. Hi, Gina. Wa na lagi ka mo kuyog sa imong mama nga manglabas sa amo. Ingon man imong papa nga di na pwede nga maguban-uban ko ni mama. Unsa? Uy, nga naman. Ambot, ako kahibaw. Friends, mga na lang ko ha. Nganong pero may madaghang tao sa inyo? Unya kasagarang mga anak sa inyo mga lalaki. Aw nay babae pero murag gamay ra. Kasagaran mga batanong babae sad. Mangutang na sila kwarta ni Papa Mar. Ay, mao ba? Ang pagpautang nakahagkwarta ang inyong negosyo sa imong papa? Dili ka nana siya illegal nga negosyo, ha? Franz? Unsa, Gina? Uy, simba ko in town, uy. Franz, mangitano, aron dili ka maamong, padit-i ko ng imong papa. Timing kiwa si Papa. Milakaw. Magsusi ko. Nalain ko gisulti ni Gina da. Nga may illegal nga negosyo si Papa Mar. Ay, kiniyang kwarto. Pero may mininglak. Ni anak ko ang duplicate sa yawi sa kwarto ni Papa Mar. Sige lang yun din yung gilak. So, ayan ako gablibi. Naabli. Musuod ko. Diretso na lang ko sa pier. May ihagbong nga mga epektos karong orasa. May untag way nag-atan na mo nga mga buaya. Sikilag nga mga buayang pulis. Unsa kini ako nakita? Unsa kini mga pinuto sa plastik? Ako di taguon. Mao ka niya lang negosyo sa akong amahan.
Animal. Diniran ako gibutan sa aparador ang dang nga butang. Giputos na tong daan. Inuman. Kinsabay nang hilabot sa mga butang. Kinsa! Kini ang imong ipangita pa ba? Nganong naani mo ang dakong bag, ha? Ambit ka na! Ambit! Bayan ang suti ni! Hain! Ni anang mga pulis pa. Gipaani ko sila sa ato aron mahunong na imong binuang. Traidor ka! Liwat ka sa imong gilwatan! Unsay imong ipasabot? Nakasakabit sa kong asawa! Unsa? Dili ko nimo tinuod nga anak pa. Ay, pag-iok, sir. Surrender na lang. Ay, kukuniti! Buhin ito! Buhin! Hinaot pa utangaw na mga batanon o tigawa nga madaot ang mga utungod sa imong negosyo. Traidor ka, Franz! Dali na, sir. Dadon ka na musmusuan. Ano na lang kapuyo sa amo, friends? Nakon, okay ra nimo ang among kapobre. Okay ra ka? Ha? Sorry, Franza. Gituman na ako katundanan. Nakasabot ko, Art. Ano lang ka sa among matuog, friends? Ang ka nangita kapag bahay nga kaabangan. Okay raman ang mama ni Jenna nga. Ani matuog si Art sa ilang bahay. Ni Ami sa usa ka kwarto. Nagtupad sa paghigda si Jenna o Art. Matuog na ko. Mukha naman ko. Art, ayaw sa pa kasi nang mata pa lang si Franz. Ganina rin ako maglihak. Natuog na lagi na. Niya kasi mukalit nagbangon. Natuog na lagi na. I love you too, Art. Gusto ko. Sige, Aron. Mahilo na tayo, ha? Sorry, natakot mo. Kibuhat na ako. Kilok. Kalait sa kong kibati nga nakapati pagkago ni Gina. Nag-love making silang duha. Klaro kaayo na ako kay nagtakilit ko nga nagatubang nilang duha. Ninta sa ilang kibuhat. Kaming. Sorry, Jen. Nataga ko. Kapay mo ko nagkatriog. Liho kay kumahugod. Sige, padayon lang ko sa nagibuhat. Nagagsagamay katri si Franz kay higdaan. Sa nakakita siya sa amugahan po siguro siya nga nagtanaw na mo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Vina, ginaingon. Ikaw makagusto sa lalaki nga wag gusto nimo bisan gamay o pakwa sa paglaom. Kay do naghihigayon nga siya imong maangkon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Unak, naa si Jerry sa silong. Kaong gipadayon, uy, mamisita man kuno siya nimo. Pero ma, wag ko'y gusto anak niya. Uy, balikiro kinatawahan na. Natinarong man nagpamisita nimo nak. Mga ako na lang pong gipadayon, pero kung wakay gusto, bali-bari lang po tarong. Sige ma, ako siyang kinaukod sa silong. Dahil na. Mona, Jerry. Dita ka mahimo nga sugton kay wag ko'y gusto nimo bisan gamay. Ay, lamay arman si Jero na bayana. Uy, Pero day, mahal ta kayo ka. Mahal kayo ka day. Tinuod na. Sige na taon day. Sugta ko. Sugton ko ni mo day. Kaslan ka, promise. Promise na ako. pasayload ko.
Apan dili ikaw ang gipaabot ko nga manguyab nako. Si Dindo. Siyang akong nagustuhan, Jerry. Mika. Kusmod man lagi kay tugnaw si Jerry nga mibiya nak. Imo tong gibasted. Oo, maoy. Di masad mahitabo nga sugto nako siya kay ibaw man ko nga dili tinuot nga nakagusto siya nako. Palikiro kay tong tawhana, oy. Kanto siya og uyab matod pa sa akong amiga nga si Lorna. Uy, guwapo sa baya unta da. Si Dindo, ma. Siya ang gusto ko. Nga maoy manguyab nako. Si Dindo. Nak. Lagi bay. Sige mo text deh ay. Bay, Jerry. Text. Istorya tayo. Sige kag-text. Saan ka na? Buwak masunhon na ni mo. Mo na akong gingo ni mo. Dako kay gusto na bina. Nguyab ko na gabi. Basted mo ko. Ikaw mo na gipaabot niya. Nguyab niya. Mo ba? Guwapa sa nasvin na da. Ya buutan sa siya. Butan Apan, doon na naman ko uyabay, oy. Ug, isaa na ba ko nga, kung mamabdos na nga akong uyab, siya gid akong pakaslan. Sa ko pa ikaw. Hospitaral yung buya sa bina ay. Ha? Meron pa kayo sa bina bay. Utog! Utog. Stand out. Nanggigil ang kadto. Sagot ako ato, anab. Halo-halo kami doha. Paluha! Luha-luha. Paluha sa mata to. Sugot ko ato, tutyal mo ito. Bagi ko sugtas ka nahan. Sabot siguro nga. Igor na ko sa tilawan. Mga plano na ko. May pagdubot kayo. Na, mga ganahan sana ko bay. Pero gusto na ko sa babae ka ng dakog. May Akong uyabay, gamay. Sabi na babay, may naihat bang dari sugahan dako. Sa lubot ako, duta lagi. Mo lagi. Tutas ha. Mugitik nila kao. Pero ang taman bay nga, Buhon. mahal man ako ang asawa bay. Pati. Now, uyab ni mo eh. Ayaw sa daan na oy. Ara. Lahat kay dugan, maragway sod. Babaeng platong dugan, patikin na eh. Samo, di ka tubangan na ka. Batikin na tubangan ka na. Hindi kay mahal man ako be. Pero, sige. Saka no, suwayan ako panguyab si Vina no. Di lang ako paibaon ako uyab. Ikaw ba talawan na? Madlukuyab pa mga mo. Ha? Ay, lukad-lukad mo uyab. Pag-uyab linis bina. Bay, Kenar mo imo, sus. Pwede ibunot og lubi. sabi. Igo lagi na sa imo, bay, sus. Tikangkang na may ana. Ana na. Si Ak ng Mayo. May bis bina. Uyab bina. Bida. Mo na ka ng panguyabi na siya. Benito, panguyabi. Pero bay, ambot lang eh. Basta, sige, testingan ka lang bay. Testingan ang panguyab no. Panguyabi lagi na. Panguyabi niya. Kanay mo ha. Mo itok-tok sila mo. Agay! Ako lagi kaya gusto nyo. Basta pa Muslim kay Giyon na rin. Maluoy ko ba nga magunahon na oy. Luoy mo kang bayo to. Luoy ko ba nga ako siyang mahilabtan o niya. Di na ko siya pang sawon. Siguro rabagyod ko nga makuyapan siya nga maigo sa kuha bay. Sige dahil sige ko na na. Sige ko balik-balik ka na. Kuyabe! Kuyabe bay! Kuyabe! Sige na yun! Yung kanibina? O bayot? Uy, friend man mo nga ng bina. Ingna sabi, nga mamisita ko niya karong gabi eh. Hala, uy. Abi mo din doon, no? Isulti ba ya si Davina na ko? Nga dako ko na siya gusto ni mo. O kung mo na, sige na, sulti siya bayot. Ingna siya nga manguyab ko niya. Mamisita ko niya karong gabi eh. Sige dong din do. Pero time pa. Oh, nga naman ah. Sa tanaw ba na ako sa akong amiga, no? Prigo sa imo, ha? Pero dako ra ba kayo ng imo, eh? Katilaw na baya ko ang ng imo. Ang mao nga, na kumusap ay bingat akong baba ako sampot yan ni mo ay hatid magiksi ay makadungog si kung ano na sabi na makadungog sige na ingnas bina ha nga mamisita ko niya karong gabi ha sige na bayot Tinuod ka, Dungkoy. Amisita na ko sa Dindo karong gabi. ay wala gid ay usa ayaw gid palabya man kayon day subta siyo
Oh, di ba nga, may sulti mo nga, dako ka o gusto niya? Oo, bayot. Dako ko gusto anak niya. O kung mamisita o niya manguyab siya nako ay ako gudin siyang sugtun. Uy. Ay, mo, alay, higayon na lang ni mo, day. Mamisita ra ba siya ni mo karong gabi eh? Sige, day, sugta na yun, day, sila, day. Sugta na siya, day. lagi bayot. Sugtun gid ako siya. Ay, buwag tingali sila siyang uyab kay manguyaban siya nako. Pero, day, wala pa si Dad, ang tanong kandaan, day, ha? Nga? Ang dama-daan ang imong kaugalingon. Nga naman. Kuan, katilaw ra ba ko anang iya, day? Oh, sagit-sagit ko, day, uy. Sakit yung ko, day. Unsa ka, ikaw na, no? Day, kita ka, day. Kita ka ni kung baba, day, oh, na, oh. Oo, kita. Nidako lagi ng baba ni mo yun. Gamay kayo ni sa una. Anak ayaw siya mo'y nakaingon ini. Siya mo'y nakapadakwa. Ang tamang imo kagalingon dayo, ha? Bayot. Salamat day ha. Nga imo day kong gisugot. Kana tungod kay dugay naman sa ko nga may pagtan-aw ni mo dindo, pero basig imo na kong binuangan ha. May uyab-baya ka, may akong nahibawan. Ha? Uy, buwag naman misa kong uyab day. Ug ikaw niya akong uyab karon. Ug ugma magdata ha. Manuroy ta ugma, Davina. Asa man ko nimo dat Asa dong dindo? Kabus ako kadako kami. Dali. Wow. Kanindot ani day kamu. Iya, hagkan ko. Sekali lagi kebelakang. Kara, buong ko niya kung tos kikiri. Dapat taas pa yun. Di ko anak, tiap na lang di. Usa, ano na ako inayon na. Itiyon ko na ha. Kini inayon na ako. Yan. Ay, agay. Di ko anak. Ay, ko anak. Uy, agay. Lang, pita. Agay. Grabe kid kasakit. Wa ko magmahay. Kay ako gyud ang gipakaslan. Angkon kid ako ang lalaki nga akong gihigugma. Kaya gipakaslan, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Reden, ginaingon, bisag pila pa ka babae ang akong mapaangkan, pundo ko na ko silang tanan. Kining nahitabo sa akong kinabuhi, nga di na ako mahimong mahikalimtan. Predentor, magsulti ta. Nasuko ka? Oo. Uy, nga naman? Dahil babae sa taas ay. Imo ko nung napamablusan. Unsa? Atas taas. Nagsulti sa imong inhan. Sige na. Pasagdi lang, inig abot sa among anak, may bawaan karon kung pakaslan ka ba niya. Paaboton lang nato si Redentor, ha? Hindi na ko mapauli sa amo, ma'am. Ay, unsa? Mahatlok naman ko mapauli sa amo. Uy, oo ko. Uy, ang sagot. Ay, may kay miabot ka na, Redentor. Nakaila ka ini niya? Oo, ma, si Leslie. Hindi na ko mauli sa amo, Reden. Anin ako tipon mo. Leslie! Huwag siya pa ba itong buhaton? Kabata pa rin ng Leslie. O pa na 18. Na, ambot na ng Redentor. Nang hilabot magminor de edad. Pastilan kung mukiya ang ginikanan ni Leslie. Sharon. Mukiha sila nga wa man nalugos ang Redentor. Hindi magproblema ni atong anak ko eh. Solbaron tani, oy. Dili pod maayo ang atong pasagdan si Redentor. Di na lagi ko mauli sa amo. Ayaw kahadlok lagi, ihatod di ka. Di lagi ko, Reden. Oh. Ayaw ko pagkilapod. Kamati nga sila sa mga magpapa. Kasabaan na sa kunila. Sige. Anin lang una kamatog din eh. Pero karon lang gabi na ha. Unya, inikugma, amo ka ihatod sa inyo. Uyugon ako sila si mama magpapa. Hindi lagi ko. Hindi ko. Kapuyan mo. Hindi magkakasabot. Uy, Leslie. Mga kabrad, tira mo sa kinsa. Problema yun. Karoon probida. Brad, tabangi ko, Brad. Manungog ka. May pekamuti mo nito. Ay! Ayaw na, Brad. Sumugan kayo ka. Ayaw sumuga ko. Tabangi ko. Oy, do, Redemption Center. Probida.
Ay ko kapila-pila ni mo plima turo ay noon sa ka. Susbayaan ni mo, itabangi ko ba? Beta. Sige na ba, Julie, itabangi ko. Saan ka? Paminaw sa god, paminaw na ako. Oh. Sa diyan nagjerjer ka na mo bay. Wajud ka bitar ako sa. Wajud ka mo tabangi ko rin. Ari. Ikay chula diri dipita. Ikay tutoy diri dipita. Nya karon. Wa kay bay na, wa kay bay. Sige lang, sige lang. Sige, sungog ako bayo. Sungaga dito ka sungaga rin po. Oh, lagi, sungog ako bayo. Lagi ayo. Hindi ka mutabang, nga musuba na ako problema. Okay ra, oy. Kira kay Brad. Okay ra kay na, Brad. Sige. Boss ba yung panahon ba? Lala! Ma'am, sir, hain day si Riden. Milakaw man to, day. Asa mo ko na to siya? O man mo sulti. Kano sa demi kaslo ni Redentor, ma'am. Sir, Ato pa nang sabutan, Leslie. Wa para ba may makakita sa imong parents? Ay, nabala ka baya mi Inday. Dili unya mo sugot ang imong mga ginikanan nga makasal ka kay minor de edad ka pa man. Di mahimo nga makasal ka sa among anak kung way consent sa imong ginikanan. Hello, Redentor. I miss you. Uy, Ruina. Ni uli nakagikan sa States? Og anin ako din sa Pinas. Wow, ha? Og divorce na ko sa banan akong gano. Unsa? So free na ko rin. Og i-continue na itong naputol na itong relasyon. Ruina. Gusto na akong makaanak tang duha rin. May tagmakasawod na ka. Ako nagyang sauron ang tanan mong lugad. Unsa? Joke. Miss you so much, Redentor. Riden, kisa na babahay nga ni kakos ni mo? Naunsa man taong Redentor? Wa ba gani masulba na imong problema kang Leslie? Ano sinang ruina? Pa, kining... Gigakos siya, sir. Nalain ko. Dahil Leslie, bata ka pa yun in town. Ang maayo ni mong buhato no nga sabto ni mo si Redentor. Ay, nalain man ko. Hi! Hello, everybody! Unsay ani na mo puyo usab ni ruina na to? Mahumadayang po. Wa ka kakita si ahang dagkong bag. Mi bakwit siya gikan sa States ug anhin nas ato puyo. Unya ako, ma'am. Sir, Leslie, di na ko mo pauli sa amo. Magtipo na dahil mikita sa usa ka Katri ini. Oh, okay ra. Si Reden, tong ana mo ni Rowena. ambot lang ka ng Redentor. Leslie, siya na mo kamana ito. Leslie, una ko's kinabuhi ni Reden. Ikaduha lang ka. Busa, timan ini nga kung isulti ni mo, ha? Unsa man na, Rowena? Okay ra nga magtipon tang tulo ni Reden sa kwarto. Pero dili ka mo tupad na mo sa paghigda. Ha? Nga naman? Uy, mangutana pa man, uy. Bata ka pa. Minor di edad ka. Huwag kay angay nga mutupad na mo ni Reden. Kaya kas ubos matuog kay kamis Reden magtupad miso sa kakatri. Di ko musugot. Sa? Mutupad ko ni Reden. Di mo sugot nga magtupad tang tulo. Nakasabot ka? Huwag ko makasabot. Kuya man po may ni Reden. Ay, dugkay kasabot yung batang may buot, eh. May buot naman ko. Di naman ko bata, good. Nakakiss naman gani si Reden ako. Ano sa mga gilalisan ba? Saba lagi mo diya. Pida, eh. Ikay pasabotan ng Leslie, be. Di gani na siya musugot sa kong giingon. Pasuyaon ko magining maayo. Pantay lang ng bayhanan ako ba? Stang ano ba ko kay niya? Idukan ako. Yay! Asa ka, Leslie? Magtuog na ko kay katubo naman si Reden. Hoy, timaning akong gisulti, ha? If mo kiss ni mo si Reden, di ka magpa-kiss. Kung mo jerjer ni mo si Reden, di ka magpa-jerjer. Mo balibad ka. Og dili day ko mutuman. Saman. Oh, sagpaan! Ay, naunsa naman taong sagpa. Gusto na mo, anak. Matuog dito. Kanina mo. This moment. Mudaag pala. Could be. Ang feel ko, be.
dali. Feel ko po. Iris ko po. Suka. Unya na, inig pa na mo. Sige, Parolina. Feel ko pa. Enter ko pa. Sige na pa. Samukani mo dali, dali. Oh, sige rin. Natos lisliwin Samo kayo. Sige, kaplit sa kong itlog. Naunsa na ba yan kahimtanga? Nindo tinuon Duhay mabdos. Ngita raman ang tatag-usa ka apo na duha naman hinoon ni. Ay, Mura na, okay na. Ay, kanindot sa grasya nga gihata kinatos Ginoo. Dali mo duha. Hinay-hinay lang mo glakaw, ha? Hinay-hinay lang. Kay hapit na ba mga naka? Exercise tag mayos buntag. Hinay lang mo glakaw. Hinay lang gyud, ha? Brad! Brad! Brad Julie! Duha may yaga, Brad! Brad! Pulo sa pidhan! Ay, sa diha, Brad! Nagkakira ko as katunggan do, ha? Idol, Brad! Ay, sos, idol! Idol, ha? Idol! Giden, mamaway sa tabi. Oh, kutas. Kutas na? Sige. Mamuhay sa ta. Dali mo, dirito. Ay. Uy, ngano ka? Ngunso ka? Sakit naman akong tiyan. Uy, manganak na ka? Ay. Dunay ni kawan. Leslie? Usa ni kawas? Unsa ni? Uy! Ay, magdungan mo? Gitoy mabot ni Niro. Aray! Uy! Guys! Leslie! Tay pa, oy! Oy, ma! Tabang! Ug mao tong listeners, so ang Palamay Drama Compilation Part 150. O sa makausab, balikod na ako pagpasalamat tanan ako mga komentor. Salamat jud kaayo sa inyong pagsuporta o sa inyong pirming pag-comment nga isa jud atong basyan sa atong pag-vlog. Ug labi na sa akong mga tanan mga listeners, salamat jud kaayo sa inyo. O sa akong mga super thanks sender, salamat kayo nila ni Ma'am Delsam 99, salamat jud kayo og ni Luel Balandra sa inyong pag-send sa ako og super thanks, salamat jud kayo. Sa dili pa nato tapuson natong istorya, maato sa shout out and the comment sa tuwa. Shout out nako si Oscar Baydog diha sa Grahe Cebu, Karkar. Si Ma'am Delsam 99, shout out mo diha ma'am diha sa Hong Kong. Si Luel Balandra, shout out mo diha sa Canada. Si James Panyola, shout out po. Naga po ni si Canada, si James Panyola. Si Analiste, shout out po na ako si Nina Castro, Alfio Lucina, si Karen Baroy, si Catherine Sulit, Wilma Amor, Mario Libre, Jojo Buna, si Nilda Yikyi, Jude Plastico, shout out mo diha. Si Christopher Valdez, si Judy Primo, si Brian Ortigal, Judith Sakia, Laila Sidad, Isabel Sirna, Arlene Berlin, o shout out mo na ako si Virgilio Balanay sa Surigao Sur. O mga itong listeners, tanang ga-comment sa ito ako atong shout out. O atang-atangin na po, sunod atong upload mga listeners. Naginahinay na sagta para sa atong part 151. Salamat yun kayo sa iyong mga listeners nga na-adyo papirmi ga suporta o kapaminaw sa atong mga gina-upload na drama. O sa katong wala pang naka-subscribe, palihog lang po pag-subscribe ng listeners para po na madugong-dugangan ato ang mga subscribers. Ubos po na kong listeners, daghan jud salamat sa iyong kanunay nga pagpaminaw, pagsuporta sa atong channel. Salamat jud kayo sa iyong tanan.